nga among putlon. Ginoo ikaw gihapon na mong pasalamatan. Simple lang mi nga mga barbiro, pero kusga ng pagtuo sa kasing-kasing na mo. Sa matag adlaw nga imong gihatag, ikaw ang pusog nga among ginahawiran. Kami ang mga barbir, nagdayeg kanimo. Sa matag lihok, Ginoo, ikaw ang sentro. gunting sa kamot, pero ikaw ang kusog. Sa among kinabuhi, Ikaw ang Ginoo. paspas nga lihok pero klaro ang tuyo. Pagdaig kanimo maugyod ang tinuod. Sa salamin makita ang bagong itsura, pero sa kasing-kasing ikaw ang una. Sa siya padunay katawa ug istorya, apan ikaw Ginoo ang among glorya. Bisang gamay lang ang among trabaho, para kanimo among kinabuhi buhato.